Sa ato pa makigsunan, kita nga mga anak sa Ginoo, nasayod ta nga mao ni ang atong katungdanan. Usa dai na nga pagpasidungog o pag-honor sa atong Ginoo sa tanan nato nga gipial kay kaning manarbaho ang puhunan, ang kusog o ang negosyante ang atong mga gipial nga mga salapi sa Ginoo o sa unsa pang mga pagpananom naman, pagpanghayupan naman, tanan nga matang sa panginabuhi, ato yun dahing pasidunggan ang Ginoo. Tungod kay kung ato lang dahing himuon ang atong katungdanan sa pagtabang sa mga nagkinahanglan, kita mapanalanginan o mapanalangin punta ngadto sa uban.